As much weight as possible. This is the result. We have to stop stacking bricks because the ceiling got in the way. What? It's Hello mga kalodi! Mag-snack mi og bihon, Sliced bread. nya kape, with coke. Dami, magkakaga dito sa first million. Thank you Lord sa blessing. Mga unta ninyo. Ano ninyo gikuha, oy. Tagoy sa ninulang, oy. Tayo. Sinap. Gaya ko limonsito. Yan ko. Limonsito. Ang sliced bread ko no. Gawas, dali na no. Let's break. Upa. Igukuha mo yun na. Dali no. Eh! Ano madlok mo ito? Namutag ka. Oh, lami kaya mo. Ay! Bihon. Dali no. Ano? Pakita po doon. Wala, tabangin ko wala. Ang tanawa. Tabang lagi. Tabang Lord. Pansit palabo. Ano ka sa YouTube? Pansit palabo. Kasi pansit palaw. Pansit di palaw. Bihon, bihon. Ito? Ano nga? Pansit palabo. Alam mo na siya. Para ditlog. Omelette! Ito na nagulolo namin ang. Lolo, hadlok mo ito nila. Ano kung pagkandok nila? Ay, napakit mo kayo. Magkuang ta. Magkakasunting. Ang bang pagkuan. Dili siya sa bihon. Ano? Magkakasunting. Hindi na ang sab mo. Di ba, May? Ano siya? Sobraan na ba? Ano siya? Nahulog? Hulod daw! Kaya ko lang sa mga mali. Bada ko muna.
Pag may lechon, hindi, Dinong nanit yun ha. hindi ko suguran. Manak naman ko ah. Hindi na ano na ako. Laman ka na. Wasak mo. Pamit ko dali. Pan. Grabe ka init. Kung kapig hapon. Coffee is life. Milo is life. Milo every day. Mag nami birthday ba? Wag ipot na ang bihon. Ay, gamitin. Taas kayo. Ito pa maluoy. Fine. Ano na yung data? Sige lang, sabi lang. Imo lang istorya nga ko. May usapon. Tanawa ta. Nagkaon, magreklamo. Basta naman, hindi, wala na sila magkapuso ya. Nahuman na mi og kaon. Salamat sa pagtanaw sa among video. Please like, share, and subscribe. Lotong Pinobri TV. TV. Bye-bye!